Give thanks. Yes, mao na ang dapat nga buhaton nato isip mga katawhan sa Dios bisag unsay mga moabot sa atong kinabuhi o atubangon nato sa atong kinabuhi. Importante nga magpasalamat gihapon ta sa Ginoo. Amen. Kinahanglan sabto nato mga igsoon nga isip mga lumulupyo diri sa yuta, dili gyud ta makadahom nga ang atong kinabuhi diri sa yuta kay kaning malinawon kanunay, no? Dili malinawon kanunay ang ato ang kinabuhi diri sa kalibutan. Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan is a mixture of good and bad. Na ay mga atubangon nato nga dili maayo, na ay mga atubangon nato nga maayo, na ay mga kahintang nato diri nga maayo, usahay pud mga igala mo magatubang pud tag mga dili maayo nga kahintang sa atuang kinabuhi. Nay kinabuhi, nay kamatayon, kasakit, kalipay, sagol-sagol, halo-halo ang atuang kinabuhi. Pero kung unsa man ang atong atubangon sa atong kinabuhi diri sa yuta, importante nga aduna gyapon kita ay mapasalamaton nga kasing-kasing para sa Ginoo. Amen. So I would like to extend my gratitude para sa inyong tanan. Salamat kayo sa inyong tanan, church members, for showing your condolences, your sympathy sa among family. Salamat kayo. Wala ko na-expect nga ingon anak kadako ang inyong gipakita nga gugma para sa amoa. Salamat sa inyong presensya dito sa Davao. Nanay mga uban wala nakaadto dito tungod na ay mga kinahanglan nga asikasuhon ninyo, and that is understandable kaayo, no? Wala ko nalain sa inyo, but I know nga bisag wala ang uban nakaadto dito sa Davao kay balo ko nagampo mo sa amoa. Og salamat kay sa inyong tanan, salamat sa mga nakaadto dito, salamat kay hangtod nga gilubong ang akong papa, naamo ning ambit mo sa amo ang kasubo og sa amo ang kuan sa amo ang mga pagbati. Thank you so much sa iyong presensya. Salamat sa iyong gipakita nga suporta. Salamat po sa inyo ang gihatag para sa amo ang pamilya. Dako kay to siya databang, nakadugang-dugang to siya sa mga expenses namo, natagbo ang mga panginahanglan. Kung wala na mga yun ana, wala gyud kay kami na lang magyunduhan ni Sharon. Nya dili pud mi mga trabahante sa gawas, wa may mga trabaho. Kami 100% gasalig lang gyud mi sa provision sa Ginoo. O nagpasalamat ko sa Ginoo nga iyang gitagbo ang among mga panginahanglan gamit mo sa mga katawhan niya. Thank you so much, church members, og ang Dios na lang ang magbalos sa inyo og panalangin. Kay balo ko wala to gibaliwala sa Ginoo. Ang inyong gipakita nga sacrifice o serbisyo, wala to gibaliwala sa Ginoo, because the Bible says, Hebrews chapter 6 verse 10, for God is not unrighteous to forget your work and labor of love which ye have showed toward His name, in that ye have ministered to the saints and do minister. Ang inyong gipakita nga serbisyo, pagalagad o sakripisyo, wala to baliwala sa Ginoo. Nato siya reward mga igsoon. Gikwinta to sa Ginoo, gilista to niya. O again, salamat kayo sa inyong tanan. Bisan sa nahitabo sa mua, sa Dios gihapon ang imaya, tungod kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Kung kwaon na taniya, wala gyud tay mabuhat kay iyahaman ang kinabuhi. Kita receiver lang ta, gipahulam lang ta aning kinabuhian ni, pero moabot ang panahon nga bawion sa Ginoo unsa ning kinabuhi nga iyang gipahulam sa atoa. Mao na no, kay dili man gyud ta permanente diri sa yuta. Importante nga paghimo mo ka ng mga butang kanang kuan maglast siya, no, magbilin siya og kanang kaayo sa mga tao. Pagbuhat mong mga butang nga maghatag og kanang himaya para sa Ginoo. Dili na to kaning sayangan ang ato ang panahon diri, tungod kay ang oras gasigigdagan, unya kita nagakaduol ta sa adlaw sa atong kamatayon. And I encourage everyone here, no, as long as buhi ka nga mga lagad sa Ginoo, aron dili mahimong kawang ang imuhang kinabuhi mga igsoon.
ako makasulti jud ko nga wala na himong kawang ang kamatayon sa akong mama, sa akong igsuon o karon sa akong papa, tungod kay silang tanan human nga naluwas sila, nangalagad sila sa Ginoo during sa ilahang panahon diri sa yuta. Wala sila miadto sa kalibutan, wala nila gi-abuse ang ilang salvation, wala nila gi-abuse ang liberty nga nadawat nila diha sa Ginoo. I mean, they spent the rest of their lives here on earth serving the Lord. And I am thankful to God. I am thankful to that for sa Ginoo mga higala nga bisan sa katapusan nga tuig sa akong papa, katulang last night ko nakaibalo nga nakasangyaw pag yuday siya, giduol ko sa tao nga iyang gisangyawan Friday sa gabi unya ning shake hands ko niya, and then nagpasalamat siya sa kang papa diri sa ako and gisultian ko niya nga ako ang katapusan nga lalaki nga gisangyawan sa imong papa ug katong milabay nga Domingo nagpabautismo ko. During sa iyang baptism namatay ang akong papa. Pero prior to that gisangyawan siya sa akong papa. And I encourage that man nga Brad, padayon. Padayon para sa Ginoo. Muna nga masulti na ako nga dili kawang ang kamatayon sa akong papa. And someday when the Lord will judge us, nagtuo ko nga akong mama, akong igsoon, si papa, and puhon pod ako, si Sharon, and katong mga uban nga Kristohanon nga nangalagad sa Ginoo, nato sila'y mga korona dito sa langit. Nato sila'y mga reward dito sa langit. So that's why I encourage you nga pag-serve mo sa Ginoo kay mubo lang ato ang panahon diri sa yuta. The more ko nahimong conscious sa kamatayon, sa kamubo sa atong kinabuhi, sukad nga namatay ang akong papa, mas the more pagyud nga naging conscious ko sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, sukad nga namatay ang akong mga hinigugma sa kinabuhi. Hindi gyud ako nasulti mga higala nga kitang tanan mga matay gyud ta. Kay ako di man jud ko kato kay si papa masigo nag-adtog menteryo. Say makapangutana na siya sa Ginoo, Ginoo ngano man nga gikuha nimo akong asawa, ngano man nga gikuha nimo ang akong anak, sa bata pa kayo siya. Lord, nangalagad man mi sa imuha. Na yung mga ingon-ana nga mga question ba? Pero dili day nato dili gid day ta mga igala. You know, God will allow us to question Him, but God will not answer us. Why? Nganong kwaon taniya? Tungod kay sa wala pata na tao manggod aning kalibutanan gidestin na gyud na may gala, gidesign, giplano na gyud na sa Ginoo nga ingon ani nga tuig, ingon ani nga petsa, ingon ani nga adlaw mamatay ka. And dili na nausbon sa Ginoo. Kung unsa ang iyang giplano sa atoa nga maunang adlaw mamatay ta, mao na gyud na siya. So karong buntag, mao po ni ang ako ang ihatag nga mensahe para sa ato ang tanan. So ay magud kaning naimamatay magkuan magud ni siya murag mao ni mukuhit sa atoa ba? Mao ni mupukaw sa atoa. Kay say kung wala tay makita nga mga panghitabo, although kamo dili man mo suod sa ako ang papa, ingon ana, pero maghatag manggod po ni siya og kaning awareness ba sa ato ang kinabuhi. Kinahanglan nako tagdon ang ako ang kinabuhi tungod kay ako pod someday mamatay pod ko. Usay tungod sa ato ang kabisi nato, ingon ana, malimtan nato nga muburay day ato ang kinabuhi di sa kalibutan,
usay malimtan nato nga mamatay di ita, usay malimtan nato nga naa di ay atubangon nato nga eternidad human sa ato ang panahon diri sa yuta. So mao ni siya ang ato ang kuan. Wala na ako naghilak katong nagtestimony ko dito. Nahurot na ako ang luha. Tinuod, and it makes me strong. It makes me more stronger as a Christian, as a servant of God. Nasakitan pagyapon ko, and tungod kay kalit ang iyang kamatayon, and naagyapon ang kamingaw, pero mas nabati nako nga mas gilig-on ko sa Ginoo. I don't know unsay plano sa Ginoo. Base na siya mas dako nga ambot, I don't know na siya mas dako nga tahas sa ako sa kaugmaon. I don't know, siya lang ang nahibalo. Pero ang di na ko masabtan nganong gibuhat ni sa Ginoo sa amo nga kaming tanan pamilya, I could boldly say nga kami sa atubangan sa Ginoo, and God is my witness nga kami nga pamilya faithful gid mi sa Ginoo. Pero di na to masabtan ng Ginoo, musalig lang kita sa iya. Amen. Palihog ko mga igala sa pagtindog o kuhaon nato ang atong mga Biblia dirita mo adto sa James. Ginasulti sa uban no nga kana mga faithful ug mga buotan maoy mas dali paulion sa Ginoo. Pero katong mga bugoy, mga dautan, mga badlungon, mao hinuoy magdugay diri sa kalibutan. Yan ay mga uban nga mga Kristiyano maglagot piana no, magtan-aw nga ano man nga mas taas ang ilang kinabuhi kaysa kani mga tarong. Well, daghang mga factors na may galaw, na mga reason na maybe mga igsoon kay ang Dios naluoy sa ilaha. Gusto siguro sa Ginoo nga tagaan pa sila og dugang nga panahon para maghinulsol sa ilang mga sala ug moila sa Ginoo. Katong mga kuan man gud, mga faithful, mga saved na, mga buotan nga mga Christian, yun na ready naman gusto sila. So basin kung padugayon pa sila sa Ginoo, basin matintal pa sila o mubalik pa sila sa kalibutan, di mas maayo nga paulion na lang para ang katapusan nga panahon sa ilang kinabuhi di sa kalibutan, tarong sila atubangan sa Ginoo. Palihog ta sa James chapter 4, unya dirita magbasa sa bersikulo 13 hangtod sa bersikulo 17. Kaning passage of scripture kay kuan gyud, kaning related jud kay ni siya sa amua, sa nahitabo sa amua karon. James chapter 4 verse number 13. Ang gingon diri sa pulong sa Ginoo, go to now, ye that say, today or tomorrow we will go into such a city and continue there a year and buy and sell and get gain. Verse 14. Whereas ye know not what shall be on the morrow, for what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time, and then vanisheth away. For that ye ought to say, if the Lord will, we shall live and do this or that. But now ye rejoice in your boastings. All such rejoicing is evil. Therefore to him that knoweth to do good, and doeth it not, to him it is sin. Akong basahon sa Bisaya, paminawan ninyo, versikulo 13, paminawan ninyo kamo nga nagaingon. Karong adlawa o ugma mouli kami sa usa ka lungsod ug magpuyo kami didto sulod sa usa ka tuig. Magnegosyo ug muani o ganansya. Apan kamo wala masayod unsay mahitabo ugma. Kay unsa ang inyong kinabuhi? Kamo samara sa aso nga mutungha sa makadyot ug mawagtang dayon. Hinuon angay ninyo nga isulti, kung buot sa Ginoo mabuhi pa kami ug buhaton namo kini o kana. Apan karon nagpasigarbo kamo sa inyong mga plano. Ang tanang
ingon niini nga pagpasigarbo dautan. Busa, ang bisan kinsa nga nakahibalo unsay angay buhaton apan wala magbuhat niini, makasasala siya. Magampo kita. Father in heaven, salamat Ginoo sa passage of scripture. Gamita kini Lord to bring enlightenment sa mga katawhan nimo o kini magdala o realization po sa ilahang kinabuhi. Panalangin ni Lord ang nabilin nga oras karon istoryaha ang among mga kasing-kasing, bag-uha kami pinaagi sa imong pulong. Kung naay mga nagsimba dinhi nga wala pa naluwas, I pray nga sila Ginoong Dios maluwas. Sa mga uban nga mga luwas na, nagaampo ko nga kini nga mensahe maghatag sa ilaha o kadasig. Ginoo, tagay ko kaalam, anoint me and fill me with your Holy Spirit. Dili na ako ni kaya iwali kung wala ka Ginoo. Father God, itugyan namo ang kining tanan diha sa imo ug kining tanan among ginaampo ginapasalamatan in Jesus name. Amen. Salamat ug pwede namo maglingkod mga igsoon. Karong buntag mao ni ato ang pagahisgutan. Ang mensahe nato karong buntag kay if the Lord will. Sa Bisaya pa kung buot sa Ginoo, no? Importante sa atong kinabuhi nga magkinabuhi ta nga mapaubsanon o magkinabuhi ta nga nagasalig sa Dios. Pagkinabuhi nga mapaubsanon o nagsalig sa Dios. Kay ngano man mga higala, sa ato lang nung nabasa karong buntag, dili nato hawak ang ato ang kinabuhi. Ang atong kinabuhi mga higala, hinulam lang nato ni sa Ginoo. Busa importante nga sa batag adlaw magkinabuhi ta nga humble kanunay o magkinabuhi ta nga nagsalig diha sa Ginoo. Now karong buntag moadto na ta diretso sa atong mga punto, dili nato ni dugayon. Number 1 nga ato ang pagahisgutan karong buntag, tanawan ninyo una da sa bersikulo 13 o 14. Ang pulong sa Dios nang ingon diri sa atoa, go to now, ye that say, today or tomorrow, mangadto kita ngadto sa syudad. Unya magpadayon kita dito sulod sa usa ka tuig, mamalita og mamaligya, meaning magnegosyo ta dito, mamaligya ta unya muginansya ta. Bersikulo 14. Sanglit kamo wala na sayod unsang mahitabo sa ugma, kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kini sama sa alisngaw nga nagapakita sa mubong panahon ug unya nagakahanaw. Ang unang punto nato karong buntag is the illusion of control. Ang ilusyong kontrolado nimo ang imong kinabuhi. Usahay ba no, mao na ang ginahuna-una sa daghan nga mga tao karon nga sila ang nagkontrol sa ilahang adlaw sa kamatayon. No? Usahay daghang mga tao karon may galan naghuna-una sila nga kontrolado nila ang kinabuhi. Daghan sa ato magplano nga murag kita ang tag-iya sa kinabuhi. Pero I want you to understand this mga higala nga dili kita ang tag-iya sa kinabuhi nga atong ginadala karon. Gikan dinhi sa teksto nga atong gibasa sa bersikulo 13, kini nga linya naghulagway kini sa usa ka tawo nga nagplano og dagko nga walay pagkonsulta sa Ginoo. Wala man nagkuan siya diri, nagistorya siya diri ang kaninga lalaki, pero wala man lang siya nangutana, Ginoo, buot ba nimo nga muadto ko didto sa syudad? Wala pud siya nagampo, Ginoo, kini ba ang imong gusto sa akong kinabuhi? Kasagaran po biya ba no, ingon ana ta. We make plans, and after we have plans, mudiretso lang ta mga higala o kanang buhat dayon. Nga wala man lang nato gikonsulta una ang Ginoo, o wala man lang nato gipaabot sa Ginoo ang ato ang mga plano. Wala man lang nato gipangutana ang Ginoo, Ginoo,
imuha ba ning gusto sa akong kinabuhi kaning ako ang plano? You know what? Nakoy pangutana sa imo may gala. Nabay plano nga imong gihimo karon nga wala nimo giampo. Gikonsulta ba nimo ang Ginoo sa imong mga desisyon? Kay balo ba mo may gala, ang plano nga wala ginaapil ang Ginoo, garbo na siya og sayop na. Sa atong kinabuhi, kung naamang gani tay mga plano nga buhaton mga igsoon, unang-una sa tanan, ipabot sa gyud na ninyo sa Ginoo. Dili sayop ang magplano. Maayo gani nang magplano ta. Maayo gani ng tao nga naay plano sa iyang kinabuhi. Ang sayop kay kanang magplano ka nga walay konsulta sa Ginoo. Ang kanang magplano ka nga wala nimo ilha ang kabubuton sa Dios. Kay dili manggod ikaw ug ako ang tag-iya aning kinabuhi nga atong ginadala. Sa atong panahon karon sigurado ko daghag mga tao nga naay mga plano sa ilang kinabuhi. Ug basin mao ni ang ilang ginaingon sa ilang kaugalingon. Ugma magsugod kog negosyo. Next year, mularga ko og abroad. Human sa 5 ka tuig na ako'y balay. Naba dire mga nagsimba nga ingon ani ang imuhang maybe giplano nimo. Now nagtuo ko mga igala nga daghan sa mga ingonani karon wala nagsulti sa ilang kaugalingon ug ingonani nga mga pulong kung buot sa Ginoo. Na ako'y plano nga magsugod og negosyo sunod semana kung kabubuton sa Ginoo. Nagampo ko nga kung unsay kabubuton sa Ginoo, basin kung itugot niya maka-abroad ko. Ang desire nako namo sa ako ang asawa nga unta after 5 years makatukod nami og amo ang kaugalingong balay kung itugot sa Ginoo. Kay daghan sa mga tao karon maigala dili mo gamit ana nga mga pulong if the Lord will. Confident kayo ang daghan nga mga tao karon nga musulti sila nga mao ni akong buhaton. Mao ni akong plano. Kani ang akong action nga buhaton sunod semana. Daghan sa mga tao karon walay pag-ila o walay pagsalig sa kabubuton sa Dios. Ang kinabuhi nato dinhi sa yuta walay kasiguruhan. Uncertain. Importante nga magkinabuhi ta nga naay pag-ila sa kabubuton sa Dios. Kay basin lahi ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi kaysa sa imong giplano igsoon. Di ba? So naay mga laing tao maapektuhan tungod kay ikaw over ka confident sa imong kaugalingon without even kaning realizing nga dili ikaw ang magbuot sa imuhang kinabuhi kundili ang Dios. Dapat mga igsoon nga natay pagsalig sa Ginoo adlaw-adlaw. Gipangayo ba nimo ang giya sa Dios sa imong mga plano? Like for example, maybe kagahapon or maybe last week na kay mga plano para karon nga semana. Ang akong pangutana sa imo may gala, gipangayo ba nimo ang giya sa Ginoo sa imong mga plano? O base nakalimot bata nga siya ang tagiya sa atong kinabuhi? Kaysa tinuod lang mga igsoon, dili nato mahibaw-an ang mga panghitabo sa kinabuhi. Usahay naatay mga plano pero usahay ang atong mga plano dili matuman tungod kay ang Ginoo napoy lahi nga plano sa ato ang kinabuhi. Mao na usahay dili mahitabo ang atong mga plano nga buhaton, ang mga plano nato nga adtuan. Dili siya mahitabo tungod kay naay mga panghitabo
nga kanang itugot sa Ginoo nga atubangon nato anang adlaw o anang petsaha. Mao na no nga naay mga panahon ba no nga usahay ma-postpone ang atuang mga giplano. Usahay ma-delay nato. Usahay ma-cancel gid siya mga higala. Kay ngano man na ang realidad sa kinabuhi na ang naagi plano ang Ginoo sa atong kinabuhi ug naagi siya gusto nga buhaton sa atuang kinabuhi. Usahay sa kalit lang naay mahitabo. Kalit lang na ay mutawag sa imuha. Kalit lang na ay ning tubo nga sakit diya sa imong lawas. Wani mo na damha. Kay katong mga milabay nga bulan, okay pa man ang tao. Okay pa siguro ka. Pero 1 month later, 2 months later, naanay ning turok nga balatian sa imong lawas. And wala ka kasabot nganong ning turok man ni. Healthy man akong lifestyle nako. Sige, mangkog exercise. Matulog mangkog sayo. Dili man ko abosado. Pero mga igsoon, mao manggod ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Usahay na mga kalamidad. O kay balo ba mo may gala, kining mga yunani nga mga panghitabo, dali ni sila muusab sa atong kinabuhi o sa atong mga plano. Labi na kung babagan sa Ginoo ang atong mga plano, mga higala, mausab gyud ang dagan sa atong kinabuhi. Kay sa amo ay nguna naman po na nahitabo. Wala man jud koy knowledge, wala koy hint nga ang akong papa magkasakit ngayon nana. Unya ang akong papa sa dali nga panahon kwaon siya sa Ginoo. In fact, katong week mga higala nga gipa-check up na ako akong papa, ingon nana, abi na ako mga igsoon nga maka-recover siya kay nakita man ako murag na improvement sa iyang lawas niya. And I thought mga igsoon nga pagkasunod si mana ana, pagkaugma ana, makaatiman pa ko sa iya Monday ba? That's my plan. Abi na ako makaserbisyo pa ko sa akong papa, makabantay pa ko sa iya, makahilot-hilot pa ko sa iya, makahimo pa ko sa iya kanang mga shake nga dapat niya kinaalan niya inumon. Makaluto pa ko sa iya, makahungit pa ko sa iya. Kana ako ang hunahuna. O kana ang akong mga plano nga buhaton pero lahi ang plano o ang kabubuton sa Ginoo. Ang akong plano nga kung nahibalo ko nga mamatay siya, ang akong plano nga muadto dayon ko dito unya naadjog ko sa iyang kilid. No? Kung paon man gani siya sa Ginoo. Kay kana ang ako ang usa sa mga greatest regret karon sa akong kinabuhi nga wala ako sa kilid sa akong papa sa diyang namatay siya. Kay sa akong mama na ako sa kiliran sa akong mama. Sa diyang si Janjan pod namatay, ako gid mismo ang naa dito sa kiliran. Naagit ko sa kilid ni Janjan, naadyo ko sa iyang tapad. Pero kaning sa akong papa wala ba? Wala jud ko katong oras gikuha siya sa Ginoo. Thank God na gigamit ang Ginoo nga Kristohanon. Ang akong uncle mismo, Kristohanon siya. Gikan siya dito sa Marbel. And gipasabot ko niya, gidasig ko niya, gi-enlighten niya ako ang mind. Ang gingon sa akong uncle sa kuha nga, it's just lailahi ang plano o ang disenyo sa Ginoo sa imuhang kinabuhi o sa imong papa. Maybe ang design sa Ginoo sa imuhang mama o sa imong igsoon nga mamatay sila nga naka sa ilang kilid. Pero ang design sa Ginoo para sa imong papa nga wala ka dito sa iyang kilid sa adlaw nga kwaon siya sa Ginoo. So don't ayaw i-blame ay makagulingon. Ayaw pagmahay. Everything is planned by God. So dito murag na comfort ko, murag nahayagan ko. Nawala ako ang guilt,
Ingon na mga igsoon. So na-realize lang ako ba no nga kung unsa man gani natay mga plano sa atong kinabuhi, kung kana ba no musabay sa plano sa Ginoo, ang matuman gyud nga plano ang sa Ginoo gyud mga higala. Mao na no nga sa atong kinabuhi importante magsalig, importante magkinabuhi ta nga nagasalig kanunay sa Ginoo. Kay ang iyahag yung kabubuton ang masunod. Iyahag yung kabubuton ang masunod mga higala, dili ang atoa. So that's point number 1. Point number 1 nato is unsa ganito atong point 1, the illusion of control. Ang ilusyong kontrolado nimo ang imong kinabuhi. Una-una lang nato na nga kontrolado nato ang atong kinabuhi, pero dili nato kontrolado atong kinabuhi. Ikaduha mga igsoon, the brevity of life or ang kadaygon o kadyot sa kinabuhi. Let's put this words mga igsoon sa Bisaya, ang kamubo sa kinabuhi. Kaya kung maghisgot tag brevity, it means ang kamubo sa kinabuhi. Tanawan ninyo din ba no? Di ba dinis atong gibasa, nagisulat ni James, unsa ang inyong kinabuhi? What is your life? Ang gingon sa Bible, kamo samara sa aso. Samara kunuta sa aso. Inyo nang gihuna-huna mga igsoon, samara ka sa aso, samara ko sa aso. Ang kinabuhi, huyang siya. Ang kinabuhi, puno siya og kasaypanan. It is full of uncertainty. And we are not promised tomorrow. All we have is today. But we are not promised tomorrow. Now, kinsa diri sa inyo kinsa diri sa inyo may gala nga confident kay ka nga ug mabuhi ka pa ipatasim mong kamot. That's good. May na nga pagtuo. But even if we have that faith mga igsoon nga buhi pa ko ugma, walay garantiya. Kay kung nagtuo ka nga buhi ka pa ugma, what if dili ka na ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi? Basin igo ra kanya pukawon ugma. Or unya kung ikaw mo biyahe ka, maybe na ay mahitabo sa imuha. We don't know. Amen? Mubo ang kinabuhi, puno siya kasaypanan. Ang kinabuhi mga igala, dali ra mawala. Mga kasulti gani ko gani no, naguli mi kagabi kami sa akong asawa while nagbiyahe mi. Nag-ana ako ang asawa, dali lagi mawala ang kinabuhi no. Ako po, na-realize na ako. Kaya nga naman, ako kayong ginawa na may gala. Akong mama, 52 years old. Ang akong manghod, 28 years old. Ang akong papa, 66 years old. Kung imong tanawon na nga mga edad, taas ba na nga edad mga igsoon? Dili. So, ang akong pangutana sa imo, pila edad ni mo ron? Diba? Gauna-una baka mga igsoon nga basin, kwaon, hapit ako kwaon sa Ginoo. Kinalan i-consider nato ni mga inani sa atong kinabuhi mga igala tungod kay tanawa, dili kita ang tagiya sa atong kinabuhi, ang Dios. Ug naa siya gi-design sa atong kinabuhi, ug naa siya gi-plano sa atong kinabuhi kung asa ra ta kutob diri sa kalibutan. You know, sultian ta mo, bisan ang kabatanon sa tao, bisan ang kadato o ang kahimsog, dili na garantiya nga taas pa ang imong kinabuhi. Pag appointed time na nimo mga igala, walay matabang ang imuhang good health, ang imuhang kwarta, diha sa imuhang kinabuhi, bisan pa ang imuhang kusog,
dili na sila makatabang nimo basta kwaon naka sa Ginoo. Wa gyud garantiya mga igsoon, parihara ta sa aso nga musaka pero kalit lang nga mawala siya. Ingon ana ang atong kinabuhi. Karon ba no, mas conscious na gani ko karon gani sa kinabuhi nako. Syarog dili ma-conscious ka. Katulo na gud mi gikwaan sa Ginoo. Siguro ang usap pud ani nga ginabuhat sa Ginoo sa ako ang kabahin pud basin mas ginapush ko sa Ginoo ba nga magsangyaw og daghan ron. Nganuman mga igala, tungod ba sa kinabuhi sa tao diri sa yuta nga hastang mubuo ra gyud kayo. Nya sa iba no, kita sa mga tao ba no, murag wala lang nato na ginahuna-huna. Kaya abi nato nga kanunay ta nga buhi na gi-implant man gud nato diri sa tong nahuna nga ugma naa pa ko diri sa kalibutan. Ugma buhi pa ko, ugma madabaho pa ko, ugma makaadto pa ko ng lugar na ugma. Mo na kusugay ang tao maghimog mga plano, daghan kay mga plano mga igala nga gibuhat niya sa iyang kinabuhi. Wala man lang niya mga igala gi-consider nga pwede siya mamatay sa bisag unsang adlaw o orasa. Busa mga igala ang ako isulti sa iyong tanan, kay wala man gyud kasiguruhan ng ugma, ayaw ninyo usiki ang inyong panahon sa mga butang nga walay bili sa kahangturan. Daghan sa mga tao karon, dili lang mga dili luwas, hasta ang mga tao nga mga giluwas sa Ginoo. They waste their time on things that don't matter in eternity. Musa mga Kristohano no, ayaw mo adto sa kalibutan. Kanang unsa na mga hudyak ka bitaw ana, ayaw mo ana. Mas maayo pa no nga imuhang hinuktukan ba ang imuhang kinabuhi. Kay bulo ba mo nga nung usay kita ginapakitan ta sa Ginoo og kanang mga tao nga iyang gikuha diri sa kalibutan. Aron kita mga igsoon ba no makarealize ta nga ingon ana rata ka mubo. Ingon ana ra ka mubo ang atong panahon diri sa kalibutan. Dili manggud ta makalimot manggud ta. Usay ba no inganyuhon ta sa yawa, ingonana o inganyuhon ta sa mga tao, inganyuhon ta sa kalibutan, malimtan nato mga igsoon that our life is short. Mo ba ano nga makita nyo na mga establishment wala na human kay ngano man namatay ang tagiya. That's how short life is. Nagaukay pa ba kag yuta aron magtukod og balay nga permanente apan wala nimo giandam ang imong kalag? Nagunahuna baka nga daghan pa kag panahon pero basin karon na ang imong katapusan. Nay mga uban karon ba no nga nay mga uban karon nga mata ba nga ugma mao ni akong buhaton magkuan ni ugma moadto ko ani magkita mi sa akong mga barkada mag-inom mi manglaag mi ngana nay mga guwap nay mga plano nga mayunana pero wala ba nimo gi-consider mga igala nga basin mao na ni ang katapusan nimong adlaw? Nay pwede mahitabo sa imuha tinuod na makita gani nato na mismo diha sa social media. Nga naay mga tao na nga matay pinakalit. Walay pilion ang kamatayon igsoon. Dili tungod kay Kristohanon ka, dili ka pilion ni kamatayon. Mamatay pud gyapon ka. Kung Kristohanon ka, gamita ang karon nga adlaw sa pagbuhat og maayo. Ayaw usiki imong panahon.
Gamita ang kaning panahon nimo sa pagpangabig og mga kalag. Gamita ang mga adlaw nimo sa pagigugma, sa pagpasaylo, ayaw paghipos og kanang kanang kalain sa tao. Gamita ang imong mga adlaw karon sa pag-alagad sa Dios. Ayaw ninyo iyabo ang tanang nimong ayaw ihatag tanang mga adlaw nimo may galadiya sa imong pagpanabaho. O sa lain nga mga butang. Igsuon paminaw, mubo lang ang imuhang oras diri sa kalibutan. I'm telling you that today. Nada ba kay nabuhat para sa Ginoo? Nada ba'y mga kalag na nakabig nimo diya sa Ginoo? Buhatan na karon. Don't waste your time. Pwede mo tanak kinsa ang nagtudlo nimo nga daghan pa kag ugma. Kamo mga young people, kinsa nagtudlo ninyo nga daghan pa kag mga ugma? Busa kamo paminaw mo mga young people sa ako ha. Kung naa kay mga ginabuhat karon diya sa imong kinabuhi nga dili mga maayo, basin ikaw gauban-uban kag mga barkada nga mga unbeliever, basin ikaw ga inom-inom ka, basin ikaw ga sugal ka, basin ikaw ga panigarilyo ka, basin naa kay mga ginabuhat nga dili maayo ba? Ang Dios lang ang nakakita sa imo. Ako walay bisag kinsa nahibaluan na, pero ang Dios nakaibalo sa imuha, kay balo ang Dios pila na lay adlaw nimo di sa kalibutan. Ang Dios mga higala nagtan-aw sa imuha. Panahon na karon young people, undangan na ninyo na. Ayaw paglangan sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Amen? Kay balo ba mo mga higala, ang kamatayon kalit lang na siya. Dili na magpahibalo sa imo. Dili na maghatag notice sa imuha. Ang kamatayon, dili man na siya pareha mga higala sa kanang mga bills nato nga kung pila ka bulan wala ta nagbayad, tagaan patauna og kanang notice of disconnection. Dili nguna nang kamatayon. Pag unprepared ka mga higala ba no, luoy kayo ka sa tinuod lang. Kung ikaw Kristohanon ka, the only way para maandam ka sa adlaw sa pagatubang sa Ginoo is while you are still alive, naga-serve ka sa Ginoo. Ug nag-faithful ka sa iya. Amen? Ampingi ang inyuhang spiritual nga kinabuhi. Kamu young people, ampingi ninyo ang inyong spiritual nga kinabuhi. Dili ba po pasabot kay ikaw, batanon ka pa, dili ka mamatay. Magdugay ka pa din sa kalibutan. Natoy babae may galang sikat siya nga TikToker, 19 years old mga igsoon, usa siya ka Muslim. No, ingon ana. Pero mga igala, gipatay siya. Nakita na ako sa Facebook. 19 years old. Babae, gwapa. Pero gipatay, namatay at the age of 19 years old diri. Parang kita ni J. Marlene. Sikat nga TikToker. Kipatay. Si Jonathan Edwards, nag-ampo siya, Ginoo, itatak ang eternidad, itatak ang kahangturan sa akong pananaw. Kana ang prayer ni Jonathan Edwards. Itatak ang kahangturan sa akong pananaw. So unsay lesson, live every day as if it's your last, but plan every step with God at the center.
Point number 3 na to mga igsoon karong kabuntagon. Number 1, unsa katong point 1 na to? The illusion of control. Ang ilusyong kontrolado nimo ang imong kinabuhi. Ikaduha, ang kamubo sa kinabuhi, ang kadaygon o kadyot sa kinabuhi. Ikatulo is mao ni siya, the call to submit our plans to God's will. Ang panawagan sa pagpailalom diha sa kabubuton sa Ginoo, nga isubmitar nato ang atong mga plano diha sa kabubuton sa Dios. Kaya nga naman, ang bersikulo 15 nagaingon diri sa ato mga igala, kung buot sa Ginoo, kung kabubuton sa Ginoo. Amen. Kini ang tinuod nga espiritu sa Kristohanon. Kana ba nung unsa? Pagpasakop. Ang tinuod nga Kristohanon, magpasakop siya sa kabubuton sa Ginoo. Sa tanang plano nimo, negosyo, tinguha, decision mga igala, kinahanglan mag-ingon ta, Lord, kung imong kabubuton. Ang kabubuton sa Ginoo mao na ang dapat nga mahimong sentro sa imong mga desisyon. Dili ikaw sa imong kaugalingon ang himuon nimo nga sentro sa imuhang mga desisyon mga higala. Mao ba ano nga mao ni ang kasagaran nga kapakyasan nga nabuhat sa mga Kristohanon tungod kay imbis ang Ginoo ang himuon nila nga sentro sa tanan nga mga desisyon nga buhaton nila diha sa ilang kinabuhi, ang ilang kaugalingon ang ilahang gibutang as center of their decisions in life. And mao na nga daghan sa mga Kristohanon nagmahay sa unahan. Ang tinuod nga Kristohanon dili magpadala sa kalibutan. Kaya ang kalibutan manggod, muingon manggod, follow your dreams. Kinsa diri sa inyo mga igala nga kana gi-quote nimo na sa imuhang kaugalingon, follow your dreams. Kana ang prinsipyo sa kalibutan. Kana ang prinsipyo sa tao nga wa kaila Ginoo. Pero ang tao nga naay Ginoo sa iyang kinabuhi, dili niya ingnon ang iyang kaugalingon, I will follow my dreams. No. Ang iyahang motto is follow God's will. I will follow God's will. Dili na ako sundon ang akong dreams. Nga naman. Kasagaran mga igala, ang atong mga dreams dili ihatag sa Ginoo. Kay lahi ang iyang kabubuton sa atong kinabuhi. So instead of saying follow my dreams, no, follow God's will. Amen. Ang tanang plano nato kinahanglan ipailalom nato sa kabubuton sa Dios. Pwede mo tana unsa imong plano? Unsa imong plano? Magplano ba ka pero ang akong pangutana, iampo ba nimo gisalig nimo na sa Ginoo? Kung ikaw mga igala magplano ka diha sa imong kaugalingon, mangutana baka sa imong pag-ampo, Ginoo mao ba ni ang imong kabubuton? Kay daghan ba ano sa mga Kristiyano ba no, dili mo sultian na. Kay dili sila gusto ma-disappoint. Gusto nila nga matuman gyud ang ilang gusto. So dili nila pangayon ang kabubuton sa Ginoo para sa ilang kinabuhi, kundili pangayoon nila ang suporta sa Ginoo sa ilang gusto nga buhaton sa ilang kinabuhi. Amen. Ayaw jud kalimot nga mangayog giya sa Ginoo kada adlaw. Amen. Kay sigurado gyud tagaan jud ka sa Ginoo sa iyang guidance. But when He gives His guidance to you, follow His leading. Follow His guidance. Kung ang iyahang guidance kay ihatag sa imong kinabuhi ning contradict sa imong gusto, isalikway ang imuhang gusto
sunda ang iyahang guidance. Amen. Himua nga first step diya sa imong kinabuhi ang pag-ampo kada maghimo kag desisyon. Kay matag desisyon sa tao na ay destiny, na ay padulngan. Kada desisyon sa tao na ay padulngan, na ay consequence. Kung tama ang desisyon, maayo ang consequence. Kung mali ang desisyon, mali, dili maayo mga igsoon ang resulta. Amen? Happy tatamaw man. Patiwasan na lang ko ninyo ani. Dili lang nimo paminaw sa imong kinabuhi, ayaw lang i-include ang Ginoo sa imong plano. Dapat siya gyud ang mag-una sa tanan diya sa imong kinabuhi. Ayaw lang siya apila sa imong plano. Dapat siya gyud ang magbuot sa imong kinabuhi. In other words, nga kung naa kay plano diya sa imong kinabuhi, kung ang leading sa Ginoo is subay sa imong plano, then go for it. Pero pag mo go against sa iyang plano, may gala, isalikway imong plano og sunda ang Ginoo. Kung dili ka gusto mapahamak, kung dili ka gusto nga madaot, o kung dili ka gusto nga maguba ang imong kinabuhi. Amen? Magplano, magtrabaho, magdesisyon nga adunay pagka-aware nga ang Dios ang magbuot sa tanan. Paghimog plano, panabaho, na kay mga plano, unya, sa panahon maghimo na kag decision may gala, be aware nga dili ikaw ang magbuot. Siya. Kung magbuot ka sa imong kinabuhi mga igsoon, no, it will only lead to failure and disappointment and defeat and discouragement. Ug dili ka gusto nga maingon ana ka. Dili ka gusto nga mao na atubangon nimo sa imong kinabuhi. Unsa ang gingon ni Jesucristo? Dili ang akong kabubuton kundili ang imo. Amen? Not my will but your will be done. Kana ang gipray ni Jesucristo. Amen ba? Second to the last point na mga igsoon, ang ikaupat nato nga punto karon ang garbong pagpasigarbo. Versikulo 16. Tanawan ninyo sa inyong mga Biblia. James chapter 4 in verse number 16. But now ye rejoice in your boastings. All such rejoicing is evil. Ang pagpasigarbo sa kaugalingong kaugmaon nga walay pag-ilas sa Ginoo kini usa ka sala. Self-confidence may gala di na maayo. Amen. Dapat ay harata maging confident kung mga igsoon atuan ng gipa hari ang Ginoo sa atuang kinabuhi. Lisod nang ikaw nakabaton kag self-confidence pero wala ang Ginoo naghari sa imong kinabuhi. Okay nang maging confident sa atong kaugalingon basta si Kristo ang naghari sa atong kinabuhi. Kay ang self-confidence may gala nga walay God dependence usa ka matang sa garbo. Di maayo. Kaya ang garbo moingon siya, ako man eh. Diba? Yun na ang garbo. Ako'y gahimo ani. Ang garbo dili lang na makita sa sinultihan, makita pud ang garbo sa panghuna-huna ug sa pamatasan. Busa usa pud ni nga tanawon nato karong buntag sa atuang kaugalingon. Nabatay kanang garbo mga igsoon nga di maayo. Isalikway diha sa imong kinabuhi ang self-made mindset.
Kuyaw ng self-made mindset mga igsoon. Kaya nga naman, kung na kay ma-achieve or na kay mabuhat, imuhang ang kunon ang himaya. Unya ka na ba nung na ay self-made mindset? Pagdili po na siya ma-recognize, malain na siya, masuko na siya. Umang luod. Importante nga ilhon nimo ang Dios sa imong mga plano, sa imong mga istorya, amen? Himaya ang Ginoo. Dili ang imong kaugalingon. Ang garbo mauna ang sinugdanan sa kapakyasan. Most of the failures that people experience, Megala, is due to their pride. Nya kita kay Christian man ta. Mga anak man ta sa Ginoo. Dili ta magpagarbo sa ato ang kaugalingon. Amen? James chapter 4 verse 6, di ba? Gingon diri, basahon na to ang Bible. Ang Bible nagsulti James chapter 4 verse 6, but he giveth more grace. Wherefore he saith, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble. Ang Dios nagabatok sa mapagarbuhon, apan nagahatag og grasya ngadto sa mapaubsanon. Kaya ba mo, usa nga na-realize na ako katong time nga gikuha akong papa, nga nung wala siya gipaantos sa Ginoo, nga nung wala siya nagsuffer og dugay, because my father was a very humble Christian. Basta humble, taga-agrasya, even in the day of his death, there is dying grace. Dali na gud kayo. Dali na gud kayo. Nga naman, he giveth grace to the humble, but he resisted the proud. Higala paminaw, i-purpose diya sa imo ang kinabuhi that all throughout your life here, you will live humbly. Just be humble, be lowly. Amen? Ipataas ang uban, ipaubos ang imong kaugalingon. Ipataas si Kristo, ipaubos ang imong kaugalingon. If there's a promotion nga madawat nimo, if there's an opportunity nga moabot sa imo may gala, keep yourself humble. Amen? Ihatag ang tanang glory sa Ginoo. Jeremiah chapter 9 please, verse 23 and 24. Kaya ang angay lang manggod nato nga kanabi ng pasigarbuhan, ang Ginoo lang manggod. Dili ang atong kaugalingon. Tanawa ang Bible may gala sa Jeremiah 9:23. Ang Dios mismo nagsulti ani thus saith the Lord, let not the wise man glory in his wisdom. Kung ang tao kuno usa ka maalamon, no, diha sa iyang kinabuhi, sa iyang kaugalingon, ayaw dili dapat siya maghimaya sa iyang kaugalingon. Neither let the mighty man glory in his might. Let not the rich man glory in his riches. Verse 24, but let him that glorieth glory in this, that he understandeth and knoweth me, that I am the Lord, which exercise loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. For in these things I delight, saith the Lord. Asa mahimuot ang Ginoo pag siya ang tagaan natog himaya. Did you know you are what you are today because of Him? Not because of you. Not because of your parents. Not because of your hard work. Not because of your intelligence. All those things are given by God. Aron ikaw maabot nimo kung unsay naabot nimo karon. Pasidunggin ninyo ang Ginoo, ipaubos ang imong kaugalingon matag adlaw. Amen ba? Siya ang rason manggod sa tanan. Siya ang rason ngano nakadawat kag promotion. Siya ang rason ngano nakadawat kag opportunity. Siya ang rason ngano nahali na ang imong gidil nimo. Amen? Siya ang rason nganong nagbalampuson ka. Tungod kay siya mihatag sa imong utok. Gitagaan kag utok sa Ginoo.
Tagaan kag effort, kitagaan kag kahigayunan, busa mga higala, mga kaigsunan ako sa Ginoo, pasidunggi ninyo ang Ginoo kay diha siya mahimuot. Ikalimaw ang katapusan. I-acknowledge ninyo siya, amen? Ayaw pang hambog sa imong kaugalingon. Number 5, ang katapusan natong punto. Okay pa ba mo? Ang sala sa wala pagbuhat sa sakto. Tanawan ninyo sa versikulo 17. Ang pulong sa Dios nagingon din sa ato, therefore, to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is sin. Ang nakahibalo sa angay buhaton apan wala magbuhat niini makasala kini. Amen? Ang pagbalibad sa tawag sa Dios. Like for example, karon may galano, God is speaking to you through His Word. After this message, God is calling you. Higala kung balibaran nimo ang panawagan sa balang espiritu diha sa imong kinabuhi, ang paglangan sa pagsunod sa Ginoo may gala, usa ka na kasala. Amen? Usa ka na sa matang pag-insulto sa Ginoo. Dili nato insultohon ang Dios mga higala. Kay abi ninyo no, gikan sa teksto nga atong gibasa mga higala, dili lang ang pagbuhat sa dautan ang sala. Sala pod ang pagpasagad sa pagbuhat sa maayo. Busa dili nato i-delay mga igsoon. Kani mga butang nga mga maayo nga nahibaw-an nato nga angay nato buhaton, di nato ni sila langay-langayon mga higala. Kay kung langay-langayon nato ni sila sa pagbuhat, sala pod na siya. Delayed obedience is sin. Amen? Ang pagbalibad sa tawag sa Dios, ang paglangan sa pagsunod sa Ginoo, usa ka sala. Mo na kung unsay giingon sa Ginoo diha sa imong kinabuhi nga buhaton nimo, buhata dayon. Amen? Ayaw siya langaya may gala. Karon gistoryahan ka sa Ginoo, paminawa siya. Paminawa ang iyang mensahe. Unya human nga nadungog nimo ang iyang mensahe, sunda ang iyang kabubuton. Ayaw sulti sa imong kaugalingon nga ugma na lang ko mosunod. Ugma na lang ko sa sunod na lang nga higayon kay busy pa ko karon. Ayaw ninyo i-delay unsa ang mga butang nga maayo nga dapat nimo buhaton karon. Because again, we are not promised by God, no, sa ugma. Wala tagisaadan sa Dios ug ugma. So inighuman ani nga service, unsay mabuhat nimo nga maayo, buhata. Isip sa kakristohanon. Amen ba? Amen. So karon mga higala, in application and in conclusion, magkinabuhi kita uban sa kabubuton sa Ginoo. Ang kaniya atong gibasa sa James chapter 4 verses 13 to 17, dili ni siya kaning batok sa pagplano. Okay? Walay sala nga magplano or ang paghimog plano. In fact, maayo ng ang tao na ay plano. Amen? Ang problema lamang God kay mao ni siya, ang problema mao ang pagplano nga walay Dios. Ikaw Kristohanon man ka, dili pwede nga magplano ka nya walay Dios di sa imong giplano mga igsoon. Kay kung naay Dios di sa imong giplano may gala, di magyud ka magplano buhat dautan siguro. Di magyud ka magplano may galag buhat ka ng mga butang nga contrary sa iyahang kabubuton. Kay naaman ang Diyos sa imuhang plano nimo. Let's say, magplano ka, panguyaban ako na, unbeliever, ingon na. Well, kung na ang Diyos sa imong plano, di yun mo na buhato nga plano, kay against man na sa iyang kabubuton. That's just one example. Ay, mo bisita ko dito sa akong barkada, kay nihaga to sa kwag-inom. Ikaw nga Kristohanon, kung na ang Diyos sa imong plano may gala, di yun mo na buhaton, kay nga naman, naaman ang Diyos sa imong plano. Sa imong kinabuhi, sa imong mga plano, paunahan ninyo ang Ginoo. So ang solution is mao ni siya, pagkinabuhi nga puno sa pagpasakop sa kabubuton sa Ginoo. Pangutana imong kaugalingon,
Ginoo, naaba ka sa akong plano. Pangutanon mo kagulingon, naaba ang Ginoo sa akong plano. Pangutanon nimo na. Ikaduha, gipangayo ba nimo ang iyang kabubuton diha sa imong kinabuhi? Ikatulo, gipataas ba nimo ang Ginoo sa mga desisyon nimo? Gipataas ba? Siya ba ang imong gipabuot ba? Kaya kung dili ka gusto masipyat mga higala, dapat ang Ginoo mag-una sa imong kinabuhi. Kung kabubuton sa Ginoo. Amen? If the Lord will. Maunta kini ang atong kasing-kasing. So karong buntag mga higala ba no? Daghan kaayo giingon ang Ginoo sa ato, mahitungod sa atong kinabuhi. Mubura atong kinabuhi di sa kalibutan, ang atong kinabuhi sama ra siya sa aso, busa sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Importante magkinabuhi ka nga mapaubsanon o nagasalig sa Dios matag adlaw. Bisag na kay mga plano diha sa imong kinabuhi, dalha ang imong plano diha sa Ginoo, pangonsulta sa Ginoo, unya pasagdehi ang Ginoo ang masunod sa imuhang kinabuhi aron walay mga pagmahay. Amen. Iduko nato atong mga ulo, ipiyong nato ang atong mga mata. Karon magampo ta. Father in heaven, salamat sa mensahe, salamat sa imong pulong, salamat sa kamatuoran nga imong gihatag sa amo, Lord God, karong buntag. Lord, tabangi ang imong mga anak karon. Samtang sila, Lord, ilahang gitagaan o pagtagad ang imong mensahe o samtang ilahang gipamalandungan ang imuhang pulong karong buntag. Speak to their hearts if there's area sa ilang kinabuhi nga kinahanglan nila itugyan sa imo Ginoo. Tabangi sila karong buntag, Lord God, to make right decisions and to be aware that life is short ug dili na mo hawak ang among kinabuhi ug ang among kaugmaon. Ang tanan naa sa imong kamot. Tabangi ang imong mga anak nga magkinabuhi sila nga masaligon sa imong matag adlaw ug mapaubsanon sa ilang kaugalingon. Ug kini Amahan among pag-ampo sa pangalan ni Hesukristo nga among Ginoo, among manluluwas. Pwede ta ninyo magtindog karong buntag mga igsoon. Base na ka dinhi karong buntag, unya wala ka pay personal nga relasyon diha uban kang Hesukristo. Ang kinabuhi nimo diri sa yuta mura lang siya og aso nga mugawas kadali, pero taod-taod sa pila lang ka segundo mawagtang siya. Imuha bang gitagad ang imong kalag? Imo bang gitagad mga higala ang imuhang kinabuhi? Nga kanang imuhang kinabuhi pwede na malaglag sa impyerno karon kung kwaon ka sa Ginoo. Importante nga atiman na ang imuhang relasyon sa Ginoo. Basin karong buntag wala ka pay personal nga relasyon sa Ginoo. Karong buntag gitagaan ka sa Ginoo og chance og opportunity nga maghinulsol sa imong sala ug magdawat kay Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi. Ayaw na siya sayangi nga oportunidad. Ayaw pagsulti nga sa sunod na lang kay dili pa nako mabiyaan ang ako ang bisyo. Ayaw og sultian na. Biyain na samtang buhi ka pa. Kay kung patay na ka, di nagyud ka kastoryaan na mga higala. Ug ikaw pod nga Kristohanon nga giluwas na sa Ginoo, importante nga dependent ka kanunay sa kabubuton sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Mubo lang ang imong kinabuhi diri sa kalibutan. Importante nga sa imong nabilin nga adlaw diri sa yuta ihatag na para mga lagad sa Ginoo, mangabig og kalag, magbuhat og maayo, maghigugma sa mga tao, magsilbi, magserbisyo, magbuhat og mga butang nga maghatag kahimayaan sa Ginoo aron dili mahimong kawang ang imong mga nabilin nga adlaw diri sa kalibutan. Mubo lang ang atong kinabuhi ug ang kabubuton sa Dios ang masunod pagyud sa atong kinabuhi. Karon ba no ikaw ang nakaibalo sa imuhang kinabuhi. Atubang ang Ginoo karon diri sa altar, paubos sa iyahang atubangan.
kung unsa ang gusto nimo ipaabot sa Ginoo, unsa imong isulti sa Ginoo, unsa imong pangayoon sa Ginoo, istoryaha ang Ginoo. Espiritu ang Dios nato, dili nato siya makita, pero mabati nato siya sa atong espiritu. Pwede ta makakonect sa Ginoo kay naman tay espiritu. Samtang ang Dios espiritu kay kita natay espiritu, pwede ta makakonect sa Ginoo karon. Duol mo sa Ginoo mga higala, appreciate the life that He has given you.